adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ing tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista ang maghatag o kinabuhi ng akong suliran. Tagwalang ko ninyo sa pangan nga Mayer, 32 anyos, Minyo, o may duha kabuok anak babay, taga Valencia, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon o sa katungod sa akong mga anak. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Mayet! Kung sagutan na sa ande diha, sige lang padakos iya! Mama, gidoy! Narasal ka ng bastos ni mong bakba. Giyon sa kanan siyang rande, nga wak mong kanan sa aoy. Nagigdahigda naman na diha sa atong pantawan. Mag iniingon ko! Kung nagpadako, pala siya pirmas iya diha. Sige, marami na siya payahay siyang kinabuhi. Duhay na ko niyong anak ko! Wapagin na yung mga bunyag, nga dagko nila. Kaya pirmila siya mag-iningon na ala. Huwag gina siya maningkamot at pagitan sa baho. Hangtod sa hangtod na malang yun mo mag-ipon na mo. Ma, hinaya ng tingog mo. Uy, makapati sila nito. Mas may na makadungog! Mas ka na akong makadungog siya. Arman ka, maningkamot siya pagitan sa baho. Tapulang dako. Ma! Kadungog ko sa ginunot ni mama ni mo? Nakadungog di ay kadi. Oh, ay kabalakit. Ulakaw ko, ngayon ko trabaho. Unya, kami sa imong mga anak. Ay, dinhin lang una mo. Kuhaong lang niya kamo kung makakita na kong trabaho. Randy. Pila na kaadlaw sa paglakaw ni Randy Dinis amo. Apan wag yun siya magpakita pa. Nibalita man lang kung hain na siya. Kung nakakita na ba siya trabaho, aron makuha namin niya sa iyang mga anak. Oh, sige lang niya pong gagtanaw ang dagdaan pa ingon din sa ato. Masa ba? Padayon ka naglaon, nga mubalik pa itong tapulan mong kaipon. Ma. Ay, wala to eh. Di na ito mubalik. Kaya dito ka maong matubaw ang responsibilidad. Maong dawatan na lang mayat. Nawa na'y amahan ang ibang mga anak. Ma! Unsa? Manarbaho ka? Igo na tingali ang akong pagpaabot ng mubalik si Randy, ma. Kinaharan ako mulihok alang sa akong mga anak. Kana! Ayaw pagsaligat itong amahan si mong mga anak at tapulan kayo. Himabay pa. Unsa himabay, ma? Hay, doon ginaunta kung gusto musulti ni mo ining akong nibaw ang bahay ng tuntawan. Naman nakakita, nipauli siya sa Ilas, Leyte. O may lain ng babay. Pero lahat kung magulgool ka. Di ko gustong punan ang imong kagool sa wak niya pagbalik. Pero karon, kaya nakahukom ka namang manarbaho, na sa ato pa, nakadawat ka na nawa na siya. Uwayo na sa imong pagbiya. May baho ka ng gibaylo na mong randes, lang babay. Ayaw, maghila-hila. Ay gilaki ang tao gaway ayaw. Kubota ka di mo. Pagkikita ka paglain nga mas buutan o mas responsable ka ni Randy. Okay, ramasa di isa akong kitrabahoan, bisag katabang lang ko sa panimay. Kay, mga maayo raman po ng akong amo. Ah, dini ko lang ibili ng among mga basura. Kay, may basura ko norong mangulik ka sa among mga basura din sa subdivision. Hi. Oh. Hi.
Bago kang katabang aning baya? Ha? Samuel, ako di si Samuel. Ayaw kadlok na ako. Wa ko yuyab o piol ko nga ulitaw. Unsa? Nakaila ko si Samuel sa akong gitrabahoan, isip patabang ko sa usa ka panimay. Primero, mabinantayan kaayo ko kung bahay na og lalaki. Kay nakaagi na lagi ko og tagam sa una kong kaipon. Apan kadugayan, nakita kong buutan siya. May respeto na ko. O gabaliwa niya nga may duha ko ka mga anak. O andam ko niyang pakaslan. Unya, unsa, magpakasal na ta? O mayit, o gusto ko nga mundang naka sa pagtrabaho aron maatiman ni mo ang imong mga anak. Ugang umaabot ko mga anak. Pero Sam, kinahanglan ko mo trabaho para sa akong mga anak. Isalig na ni nako mahit. Ako ang bahala nimo sa imong mga anak. Samuel. Kuligtas amo sa Garcia. Ipailailati ka sa akong mga ginikanan o igsoon. May sana nang mahibaw ka gyud gikan sa akong mga kaliwat nga pior gyud kong ulitaw. Kay sige ka bayang duda nga minyo ko. Nung sabi ako Samuel. Aw, sexy manggod ning pangasaw unon mo, Samuel. Aw, kini kay klarong pure daga. Kukuan ka nang... Uma, dalaga pa kini si Mayet. O gusto ko na siyang pagkaslan. Ah, na, sige. Huwag may pagsupak, Samuel. Ang importante nga mahilunan ka na, nga maminyo ka na. Uma, maminyo na ganyan yung anak kang Mayet. Samuel... Kapitigil mo ba lang itong bahay, Mayet? Yung na nagtay ko galingon, kaoban ng doon na ito ka mga anak. Ako lang anak ko, Samuel. Sukad na nakasal na ta. Ako nasab sila mga anak, Mayet. Pero dili man imong apelido ang ingida. Ay, nakana-importante eh. Ang importante nga, mapanako na ito sila o mapaiskwila. Pinakinala na ito pang-usbo ng ilang mga apelido. Kay mga babae, guna sila. Mausap rin ka po ng mga apelido anak nila kung maminyo na. Aw, hinoon. Pero... Wa baya mahibaw ang imong pamilya nga may anak na kundaan sa wa pa ta magpakasal. Wa na sila mahimo pa. Wa na sila mahimo ruhi gayon na kay kasal na ta. Gibuhat na ko ang paglimod nila. Tungod kay dili ko gusto nga mubabag sila tungod lang kay may anak na kandaan. Samuel. Na maluto ko ng utan. Igo po nga mga abot si Samuel gikas trabaho. Ma, gutom na ko. Sige na, pahilo na mo sa imong manghod sa lamisa. Aron mo una ang kaon. Mayo! Oh. Samuel? Mayet! Si Emma ni eh. Ano ko ni Samuel? Ay, manghumagot akong Samuel a kwarta. O pa ni siya? O pa na bati? Pabuta lang. Kaya niya naturong taod-taod. Dali tayo, mga unsa ta. Mayroon pa na ganyan mga bata. Kan kasama ng mga anak mayat. Ha?
Naibaw ra gid kadugayan ang pamilya sa akong bana nga may mga anak na kundaan sa laing lalaki. Ug gikasakit nila kini pag-ayo kay kuno nagbuhi si Samuel og dili iyang mga kadugo. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kasado mi sa akong bana karon? Ug daan akong may duha ka mga anak na babay sa una kong kaipon sa wa pa mi makasal ni Samuel. Wa bay labot ang akong mga anak sa napundar na mong magtiayon karon? Ikaduhang pangutana, ang akong duha ka anak na babay nagda sa apelyido sa ilang amahan nga una kong kaipon. Pwede ba nina mong ipausab ngadto na sa apelyido sa akong bana karon? Unsa may proseso? Ikatulong pangutana, kung mapausab na mo apelyido sa akong mga anak, makonsider na ba silang mga anak na gyud sa akong bana karon? Mahimo na ba silang beneficiaries sa akong bana? Ikaw pa to katapusang pangutana, may kaugalingon naming bahay karon. Kung simba ko, pareho mi sa akong bana nga mawa sa kalibutan. Wa bay katungod ang akong mga anak ani? Kinsa man unya makapahimos nga wa man mi among anak sa akong bana? Ang iyang nga kaliwat ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mayet. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O, gako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema ang may punto medikal. Of course, punto legal. Oy, kayo, di rin taon ko doktor, juris doktor ako muna, punto legal. Pero, punto medikal gani, na ate mo tubagan na akong partner, si Dr. Obra. Muna. Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyohang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniya nga akong suliran official writers page. Mahimo sad nga atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta of course, karong adlawa, and our letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Mayet. And taga Valencia Bohol ang ato ang letter sender. Hinaot unta nga padayon nga mupagamay pagyod ang mga cases nato dinha sa COVID sa Bohol. Patuo lang ta mga sano, no, sa kato ang mga government agencies dinha. Kung moingon gani sila di mo gawas, moingon gani sila bawal magtapok-tapok, mag face mask, mag face shield yod, manghugas patuo ta. Unya again, kung naana gani nang bakuna dihang dapitan ninyo das Valencia Bohol o asang-asang dapit pa din has Bohol, oy, way pagduha-duha ha, pabakuna. Okay. Si Mayet, ning message ni nato, ni padas iyahang suwat, tungod kay nagkabuwag sila, si Mayet sa amahan anang iyahang ikaduhang anak, nga si Randy, kay Tapulan. Ang ako po tingali, uy, bayaan po din akong mga Tapulan. Uy, walay trabaho, ug may babay pa. Nanrabaho na lang si Mayet isip katabang. Aron may ikapalit sa panginahanglan sa iyahang mga anak. Hangtod, nga iyahang gipahimamat si Samuel, nga nisabot sa iyahang sitwasyon. Gipaundang siyang trabaho aron maatiman niya iyahang mga anak. O, agoy, gipakaslan siya, swerte ha. Ang iyang problema kay against niya ang side sa iyahang nabana. Kay ngano kunong nagbuhi si Samuel, ug dili iyahang mga kadugo. Mausad yun ni usahay problema, baya yun, no? May balay na silang napundar o gustong maniguro si Mayet sa kaugmaon sa iyahang mga anak kung ugaling mawala naman siya aning kalibutana. Okay. Unang pangutana, kasado mis ako ang bana karon ug daan akong may duha ka anak nga babay sa una kong kaipon sa wala pa mi gikasal. Wa bay labot ang akong mga anak sa napundar namong magtiayon karon. Okay. Now, ato na siyang i-qualify kay kana ganing mayuntang manunod. Legal heirs man gyud na sila. It's either you are an upline meaning mamagpapa or downline meaning anak apo ka niya. Now, in terms of that, makapanunod ang imuhang mga anak nimo in so far as your share of the conjugal property is concerned. Unsa man na? Kay di ba kung managtiayon ta, magminyo ta, ang kanang mga kabutangan nga imuhang gidala sud sa kaminyoon ug ang mga butang, no, mga katigayunan nga napalit nimo, ninyong managtiayon sud sa inyong kaminyoon, conjugal na, no? Unsa may pasabot anang conjugal, meaning to say, kamung duha ang tag-iya ana. So, kung mawa ang usa, one half ana, mapunta sa surviving spouse, sa katumbuhi pa, unya ang one half ra ana, mauratoy, mahog, nga bahin sa katung namatay, nga angay ipanunod sa mga naay katungod nga manunod. Okay? Kasabot mo? So, in your case, puhon, ang one half share, kung pananglitan maabot na ang panahon, no? Nga mupanaw na ta, muuna na ka, ang kanang share ni mo, one half ana, makapanunod ang imuhang mga anak. Kay, dili man anak ni Samuel ang imuhang duha ka
bata, okay? Ikaduhang pangutana, ang akong duha ka anak nga babay nagdala sa apelyido sa ilahang amahan nga una kong kaipon. Pwede ba ni namong ipausab ngadto sa apelyido sa akong bana karon? Unsa may proseso? Okay, because ani man eh, the fact nga nagdala sila sa apelyido sa imong bana aw sa ilahang papa, sila sad, no? Giangkon man pud sila nga anak sa ilahang papa, makapanunod sila nimo o ngadto pud sa ilahang biological nga papa. Now, o gusto man gani, o buot man gani pod ni Samuel nga itratar na yun niya, isip iyahan na yung anak nga full, no, nga hataga na yun niya sa katungod o privilege nga gigahin sa balaod ngadto sa usa ka legitimate nga anak, dili ang pagpausab sa apelido ang solusyon ana, but ang kanang gitawag nato nga process of adoption. Ang kanang pag-usab sa apelido, usa lang na sa mga legal effects kung i-adopt ni Samuel ang duha nimo kaanak. One of the major effects, ana, is mahimo na silang mawa na to ang ilahang katungod ngadto sa ilahang amahan, nga biological, kay mapapas naman na sila, no, ang ngaan sa ilang biological papa sa balaod, sa ilahang birth certificate, mapulihan naman sa ngaan ni Samuel, isip papa nila, legal father, o ngadto na sila manunod sa ilahang adoptive father nga kana si Samuel. So that is the procedure. Ikatulong pangutana, kung mapausab na mo ang apelido sa akong mga anak, makonsider na ba silang mga anak na gyud sa ako ang bana karon? Mahimo na ba silang beneficiary sa ako ang bana? Again ha, usbon ko ang proseso para mahatagan og katungod ang duhani mo ka anak ug ma-recognize ug matratar sa balaod as the legitimate ug legal nga anak ni Samuel, dili ang pagpausab sa apelido ang proseso kundi ang process of adoption, and ang kanang pagpausab sa apelido usara na siya sa mga legal effects kung ma-adopted na ang duha nimo ka anak. Natapos ang pangutana, may kaugalingon na kaming balay karon. Kung simba ko, pareho mi sa akong bana nga mawala sa kalibutan, wa bay katungod ang akong mga anak, ani kinsa man unya ang makapahimulos nga wala man mi anak sa ko ang bana. Ang iyahang kaliwat ba? Okay, kung dili man gani nimo ma-adopt, mo share good ang mga mang pamilya no ni Samuel sa bahin ni Samuel kay di man makapanunod ang imong mga bata. Now on the other hand, kung ikaw pod mawala ang imuhang bahin, which is one half ana, di pod kapanunod ang pamilya ni Samuel, but ang pamilya, ang imuhang family pod ang imuhang duha ka anak. Now there are many ways mong gid badaghan kay pamaagi by which maprotektaran ninyo ang katungod no sa imuhang anak. One of which is, pwede man good nga bata pa sila, maski minor di edad pa lang, pwede naman good na ninyo ibalhin na lang. Kung wa may planong ibaligya good ng balay ninyo, kay mo ginay ipanunod ninyo sa mga bata, pwede man good nga ang sa bata na ninyo iparehistro ang whatever it is that you will buy, unya guardianship lang nimo as parents, pwede na mag-irehistro ngadto para diretso na pud na, you know, di na tamo bayad og estate tax, wa na tay bayranan no sa pagbahin-bahin anang yuta un kung galing man nga maabot ang panahon nga mawala na ka. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. So sa ka maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Aleya. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, One Day in Your Life. RMN Drama presents Handumanan sa sa kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Mukhang sa kababay nga taga Batuan, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Aleya. Thank you.
day? Kami na ni Leo, day! Unsa? May uyab na ka? Uy, day, di ba walang biitas imo ginikanan, ha? Kasabaan yun ka kay sabantin pabaya ta. Uyan, ay bawasag kag unsa mga gibaon sa imo ginikanan diyan imo. Maubitaw nga ikaw ra akong gisultihan. Ayaw pagsabat nilang mama o papa, ha? Ato-ato lang gini, ha? Ikaw ra man gid ang akong masaligan, day kod. Mao nga, please, be happy for me na lang, okay? Oh, day, Aliyah. Kumusta man ang imong pag-eskwela, anak? Okay naman pa. Unsang klasiha sa okay ra, ha? Huwag ka magbinuang. Huwag ka mag-uya-buya. Oh, huwag pa, uy. Oh, good. Ayaw gid pagsupak, nak. Kay aside nga ikaw ra ang among anak nga babay, ug ikaw pa gyud ang kinamangkuran, may pangan pa gyud mi nga giampingan si mama nimo. Mauna. Ayaw kalimot nga si papa nimo, kapitan ining atong barangay. Ug ako may katungdanan sa ko sa LGU. Nakasabot ka. Ma. Kinahanglan makigsulti ko ni Leo ini. O, day. O, ato pangitaan o paagi, day, bi, nga magkita mi. Nga dali mi, kuyag masakpan nilang mama o papa pa. Ay, isura gid anak, day, oy. Pero sige, ari na lang sa amo. Ari mo pagkita ni Leo. E na lang ngayon mong ginikanan nga, may tuyo ka na ko. Thank you, day. Ikaw na gid ang pinaka-supportive nga friend ever. Biyaan sa tamo, ha? Salamat, day. Leo, aabi ni mo. Gipangutana na sa ko ni Papa kung wa ba ko mag-uyab-uyab. Leo, nahatlo ko. Basin ang basak pa na sa akong ginikanan. Patay ko kung may bawaan nga nag-uyab-uyab na ko. Aliya, ikahadlok. Ay, kabala ka. Love ka, itika. Huwag dito ka pasagdan. Labi na yun nga nanay na itabo na to. Leo. Shhh. Ay, kabla ka. Kay bisan pa man og, mamabdos ka, di tagi ko pasagdan. Amaw, mabdos agad. I love you, Alia. I love you too, Leo. Maayo kini pasalig si Leo, day. Gidali kini pasagdan. Maulaki. Oh, day. Hinaya lalagay mong tingog kay basin umadunggan ta ni mama o papa. Ang nakakuyaw, no, kung simba ko ba, mahibaw imong ginikanan bahin sa relasyon, na kamatapubri ra ba nila, day? Sigurado di ko matutulkid sila bahin ninyong Leo. Kaya syempre, ubos rabi ako yung pamilya nilang Leo kung para ninyo. Mag-uuma ang papa ni Leo. O, manindahay rin sa luputo. Ay, luuyan mo, day, uy. Uy, Day. Pinaminaw ka? Ano ka, uy? Day, muramang ko... Ano ka, uy? Tigwa, tigwa ako ang kaliha. Ah? Ano na, tigwa ako ang kaliha? Mag... Ais. Magdus. Mura kang magdus. Uy, saan tinagod sa tinuod, Bi? Naani na hitabo niya ni Leo, no? Day, Ais. Tupag ako, uy. Oo, Day. Yung isang manintawon ka, Day, uy. May nagmabdos ka ron, ha? Mabdos? Kinsay mabdos? Ha? Ikaw, Aliya? Ha? Malikang! Papa! Aray! Fundihin kong si Kinsay na ka ba mabdos na mo! Dili usap mag-uyab-uyab. Nagpagawaw lagi ka sa atong kaliwat. This is it, the unused pa ka? Kunya, nababdos na ka?
Unya na ka pamabdus pagid nimo. Si Leo pagid. Nabuwal na gid ka, ha? Nag-uyab-uyab na lang gani ka. Usa pagid ka, pobre. Ma, please, maluwi ka. Dili ka pwedeng mugawa sa bahay, ha? Nakasabot ka. Kung dili na sa ka pwedeng makikita atong imong amiga nga si Ice. Kaya kung musubag gani ka, amo yung ipapriso si Leo. Ma, maluwi ka. Ayaw kipa preso si Leo pa, please. Oh, sige. Dili na mo ipapriso si Leo. Pero sud sa usa ka kondisyon. Unsa man? Itago ni nato sa mga tao nga mabdos ka. O inigpanganak ni mo. Ihatag ni namo ni Leo ang bata. Unsa? Pila sa kukabuhan nga gipriso din is bay. Dili ko pwedeng mapakita sa mga tao. Dako na nga kuntiyan. Happy tagit siguro ko mga anak. Nak, hapit na ka mo kawas. Nag-uol ko nga mawahap ka na ako, anak. Pero ayaw ka pala ka, ha? Mabuwag man ka na ako. Pero pangitaon tagit ka, nak. Pasilo si mama. Kibuhat lang din ako para dili nila ipapriso si papa. Si Leo ka? Kumusta naman ka siya? Narangin mong baby girl. Anak. Anak. Sakto na, Alia. Basin mabugat ka. Amin ang bata. Pero pa. Alia, ha? I love you, anak. Dini. Anak, pagkitaunti ka. Pangitaon, tika. Di na yun ako gustong makakita. Basta mong nang, ha? Basta si Alia, sir. Si Leo! Oh, nak. Ting enroll naman ron. Unsa man. Gusto kang mo-eskwela balik? Sige pa. Ganaan ko mo-eskwela. Ah, sige, sige. Pauban ang taga ni mama ni mo, aron magpa-enroll mo. Salamat kayo maka-eskwela na kayo kong palik. Maningkamot kit ko. Mag-focus kit ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga makalampus ko. Proud kami ni mo, nak. Huwag yun ni mo sa guli o binuang ang imong pag-eskwela. Nakahuman, good ka. Mauna. Maugali pa, higit ka ayaw mi. Salamat, ma. Pa. Unya, karon. Unsa may plano ni mo sa imong kinabuhi, ha? Gusto na ko makita pag-usabang akong anak, ma. Pa. Nak, Alia, 7 na katuig ang nilabay. Dugay na to natong kikalimtan. Kamo rin nalimot sa akong anak, ma. Pero ako, way adlaw nga wa siya masood sa akong nauna. Siya mo'y inspirasyon ako aning tanan, ma. Og mangita kong paagi nga bakit anak ko ang akong anak. Alia.
puyo ang pamilya ni Leo din. Hey, ipapahawa na sila. Oh, mao ba? Sige, salamat ha. Kinuo ko. Asa taman mo pangitaon, Leo? Dai, hapit agit ko mawadik paglaom nga makita pa na ako sa mga akong anak. Gusto na kayo na kung siya makita, Dai, uy. Gimingaw na agit kayo ko niya. Bisan pa og bata pa ko ato higayon na. Pero wag yung kumalimot sa una na akong pag-akos niya. Pero dili ko pwedeng mawadan og paglaom. Nahibaw ko nga puhon. Mag-akos na akong balik ang akong anak. Dai. Ikaw tong akong gipangutana, di ba? Oh, ma'am. May kinikita ta. Ngita ko ni mo kay nagadungog kong storya kung asa na nagpuyo sila si Leo karon. Asa man, ha? Asa siya nagpuyo? Sure ka nga, maunin lugar ang gipuyan ni Leo, Day Aliyah? Maumay kisulti niya, Day. Og, maoko na ni nga bay. Oh, uy, Abliman. Mga tahunan ta. Day Ice, ang batang babae, siya na ang ako ng anak. Ha? Sure ka mauna? Oo, sigurado ko. Sa bayon o gitsura pa lang, naibawag yung kong siya na. Anak! Ay, Aliyah? Leo! Aliyah! Leo! Aliyah! Ikaw yun! Nasa ikong maabot ang panahon. Nga pangitaon gini ni mong duha ni Ali. Ali? Oo. Oh. Kuni pangahan sa itong anak. Ali. Tana, Leo. Oh. Kuyog na sa amo ka ba ng itong anak? Oh, nga nung gidama na ni mo din eh. Magpakasal na may pa. Aliyah, suod sa pila katuig, kinikihabong tawhana ang imong nagusto, ha? Opa, kay suod sa pila katuig, wa mawa ang akong love ni Leo. Musugot mo sa dili, na anak ko sa saktong edad pa. Maong ako nang i-fight si Leo o ang akong anak. Aliyah. Salamat kay kayo. Kaya gipahit, ginmini mo sa itong anak. Salamat sa Deo. Tungod kinagpaabot kayo na ako. Niabot man o pila katuig, pero nagpasalamat lang gihapon ko kay kami gihapon ni Leo ang nagkadayon. Karon, duha na ang among anak. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong kampo. More power sa RMN. Mga higalan, kaagi ni Aliyah nga taga Batuan, Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga digalahan, One Day in Your Life. Ang mga kaagi, gibadan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sukin tipaminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio,
third floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tekan salamat sa inyong pagpanood.